Hola, mga amigos, mga amigas. How are you? How are you? How are you? Okay ra mo? Okay ra diri. So, kanina video atong i-discuss ang unsa dining isa ka type nga candle no nga ah kani nga candle is pula gyapon o green or unsa imong settings pero by default pula o green nga mo identify sa trend no. Gapo kay na no, pula o green na mo identify sa trend. 'Di ba? Wala lang kay himuon, tanawon lang nimo, mo identify na sa trend. 'Di ba? Pero kinahanglan nagyapon ka mahibalaan gyapon mo tong mga trend structure nato. Naman mga video dia available. So kani unsa din ni siya? Heikin-ashi candlestick. So ano gyapon ni siya? Mm, Japanese ano gyapon siya? Heikin-ashi. So ang Heikin-ashi is ginatawag na average bar sa ato. Meaning kwaon niya ang average na presyo sa mga sa price movement nato na nahitabo sa ato ang chart or sa ato ang market. So, lahi ang iyang computation kaysa sa open, high, low, close nato. Kani, di ba sa candles nato, tanaw ninyo tong candle structure nato na video, kani siya lahi ang iyang kung kani open niya isa ubos ang iyahang high sa taas, same lang gihapon dito sa Heikin Ashi, pero ang computation sa price is different. No? So, for example, ang closing price sa Heikin Ashi, yan na natin discuss. Atos ang tanawon, kung unsaon di ay pag turn on aning Heikin Ashi nga candle. So, sa imong chart, makita nimo nga ang kaning mga candles nagkambyo-kambyo og colors, di ba? Namantay po'y mga candle patterns, di ba, na ginatawag. Hanging man, the hammer, the shooting star, katong mga patterns na sa like three white soldiers, nga na. Di ba, namantay nga na. Diri sa Heikin-ashi, wala na kay do makita gyapon mo pero di na kayo nimo kailangan i-memorize. Tulo lang kabuok ang imuhang i-memorize, di ba? Dali ra kay tulo lang kabuok. Ang trend kung kanusa siya mo reverse ug ang trend. Mura to. Trend kanusa siya mo reverse ug ang trend. Kana lang katulo, di ba? Duha ra gyud ay. So, usaon na to pag turn on. So, sa imong trading view, adto ka dire tapad sa imong time frame na kay kaning candles, click nimo. Ayun. Hay ka na si. Click. So, di ba? Nausab ang ato ang candles. Nagsunod-sunod ang green, sunod-sunod ang red. Nagsunod-sunod ang green, nagsunod-sunod ang red. Pero, ug imo na siyang tan-awon sa ato ang, let's say, kanina area. Kana, di ba? Let's say, kana, green man ni tanan. Di ba? Kana na area, green na siya tanan. Ano na to? Green na siya tanan. Okay? Ug akuha na siyang himuong candles, di ba, dili siya, naa siya'y red and then red, di ba? Na siya yung mga wicks niya, tagas yang wick. Pero ato na siyang Heiken, green siya tanan, di ba? So, unsay computation sa Heiken ashi nga candle na to. So, ang iyahang isa sa inyong manotice, nag-change ang price na to. See, duha ang atong pricing na naa sa chart. So, kaning line is, kaning 9520 or kaning line is mo na ang ato ang Heikin-ashi price. Ang original price nato sa market is na 9510. So, kung i-change na to na balik ko candles, nara 9519. So, atong tanawon, ayan, 9518, 19, di ba? Itong ibalik, Heiken. Ayan. So, ang sa Heiken, kaning sa ubos, 9511. So, kaning 9520, lagi. Kani ang sa original na price, which is naga-mark og line, kani sa ubos atong sa Heiken. No? So, inga na. So, lahi-lahi og computation na ay formula ana sa website na pwede ninyo matan-aw para ma-familiar mo unsa. Pero, ang computation niya, for example, sa closing bar niya is i-add nimo tanang OHLC price and then i-divide ba nimo sa upat. Mo to iyang closing price. No, and then
ang iyang opening is i-add nimo ang opening sa previous bar niya, kani nga bar, and then i-add nimo sa iyahang closing. So opening o closing ani unya i-divide by 2 mo to ang opening price. So mostly magsugod yun ni siya sa tunga average opening plus close divided by 2 mo ginayang open. Tunga gyud na siya perminti mag-open. So atong na siyang ikuan. Tunga gyud na siya mag-open na raw. Opening plus close mo na open. Ang close pud niya is open plus close plus low plus high divided by 4 mo na iyang close. So dali ra kayo basahon ang Heikin Ashi, no? Successive trend sa color niya is mo to ang trend. Plus, i-confirm pa gid nimo sa imong other indicators na trend lines. Nakuha na nimo. Kanus ang reversal? Idi kuan ka. Pwede ka magamit atong parabolic star or tanaw ka og candles na once naaga ni gikan sa imong squeezing part, no? Naan na siya mag-form na siya og wick like kaning mga nga niyo. Kanina week na kana kay dako kayo tatanawon kana mga doji pag once na kaning mga ingani na levels na siya upper wicks o lower wick tapos gamay iyang body signs of ano ni siya indecision ba sa market. It means naa sa level nga ang buyers ug sellers same ang ilahang level na asa sila mo palit ug asa sila mo baligya, no? Indecisive ang market ani. So makita ka nga ni na price trend change ang nahitabo like ingani kana. So without indicator may bal-an na nato, no, unsa ang ato ang setup ani. Let's say kani 1 hour ang atong tirading. So 1 hour. So let's say nakita nanto nag-form og higher high. Di ba? Unsa ang start sa trend? Higher high. So hulat ka og pullback or retracement niya. Asa man ka. Then og mag-watch ka sa imong chart, pwede ka mangita og ang maingani for the reversal nimo. Gikan sa uptrend, di ba? Kani nag-doji, doji, and then kani, and then nag-reverse. And then back, nara, before nagpadayon. So, trend gapon siya. So, sa ba? Wala, mura maning Heikin Ashi nga candlestick ba? The average bar niya. So, let's say, mutanaw ta og lower noon sa nang lower. Let's say, katong gikan sa pagbaba niya, nagtanaw ta og 15 minutes. So, ayan. Candles, no? Nakita na kag doji. Kana. So, pwede signs of reversal. Asa siya pwede mo balik? Go find your support and resistance. Pangita pod o previous na naay mga dojis o mga, let's say, kanina setup. Kana nga level. That's your, pwede niya balikan. Napagay niya kanina isa pa. So, kana. And then, the support and resistance na setup nimo. Tapos, man trend reversal, downtrend. So, makita ka og dojis dira. Magstay ni siya diri for mga sa 15 minutes na time frame. Actually, nanan ni siya mga reversal sa pikas. Let's say, mag-lower ta og 3 minutes. Kaniyo. Naga-doji na siya. Doji, volume buyers. So, yan. Pero still, downtrend gapon ta ha. So, kita na to kanina levels. Pwede niya i-resist and then, pwede siya mo resist mo balik diha. No? 9,580, 9,600, and then mo balik siya o continue sa baba. Or, mo reverse siya, ma-break niya ang previous lower highs, then mo form na po siya og
higher lows, ayan. So, for example, atong duingan, pag anak niya, dagan, maintain, diba? Dagan, up, form, tama, balik, and then, dagan. Pwede siya ingay na po, iyahang mahimong forma. So, mo to, nakaya ka ni, kana, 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 levels. Diba? Higher highs, then, higher lows. So, kana. So, kana raman ang setup sa ato ang may kinasya ba? So, gusto ninyo makita gyud unsa siya in ano kanang action, tanawa ang 1 minute para makabalo ka asa. So no, nara doji baba. Kita kag doji taas, no? Doji saka. Dojis baba. Dojis baba. Doji saka. Ha, gamay kayo. Baba. Kana, mura. Trend reversals and the Heikin Ashi way. So, mas prefer na ko ning Heikin Ashi kaysa sa Japanese candle. Kay, in first, kabalo ka sa ang trend, green candles, uptrend, down, red candles, pababa. Plus, the trend structure nimo and then the support and resistance. Without indicator, kaya ni trade. So, kani, unta, nasabtan ninyo no, ugwa mo na kasabot, sabtan ninyo usab. Balikan ninyo og tan-aw. So, unta, nasabtan, kay og wala, comment lang, ato ang i-explain, ato, palihog na lang po ko og subscribe, no, i-like nato ang video, tapos, pwede tang mag-follow po or like sa ato ang FB channel. So dito na mas updated ta. Subscribe dire kay para updated pod og ma-notify mo og na mga videos bago. So kana siya no. So kato lang. See you on our next video. Babush.